Oreo, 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 Oreo. Nakasara ba ka? Nakasaka, ha? Nakasara ba kayo? Ito sa kong tatay, guys, kay. Ha? Mo lagi, mo bulbag na rin. Pisi ra magyapon. Pisi na lang tayo sa pidjuluagan. Naagi na samad na isang kuan. Alis dan ag pisis laki ni Whitey kay lagi na samad na rin kuan ganina. Swagit sa ganina. Karang himusa. Karang himusa kaazo. Alis dan ring ijahang kuan. Alis dan ni ijahang pisis liog kay nilupot. Ugay ra kay kuan wa sa smooth. Was smooth manabsab. Pili pa na ganiha, ginuko ni lupot naman nagpisis ng liog. Whitey. Whitey! Ano naman na Whitey? Sakit? Karoon na kay alis na ron. Alis na imuhang kuan. Kanang na ay hukot sa liog. Tapos ang panghipusan sa namuuna ang mga buhian guys. Kay enza, mamart di may enzang tataod. Nagitingog ng uban. Whitey! Sa Whitey kay alis na ng tatay ron imong kuan. Mukhang hukot. Ha? Naraka ha? Whitey ha? Lagi bus kay pag-uban Whitey okay, what's up? Anong buhian kaya rumauli na sila kapod sa sabot man mis mga kuyas nga og kinsay mauna na mag-uli mo'y mag kuwas mga kanding anang na ay nang hipos nakasabod-sabod na maning pagatandaan kada alas tandaan na sila kada alas 8 man hagkuha na to sa eskwelahan mo uli kung dalikjat kay hang pahalunaan sila kani padauwan na sa landong kay grabing inita ka azo Ginoo ko ganiha alauna ni uli na pagko alauna kay hanapod silang gi balhin dani pwede ra sila dani kana maka silong-silong sila na masaging ana pero kasilong sila ras ilang sagingan pasagbutan pwede ra kay kasilong man sila pero di sila makasilong grabing luuja hanghangon grabe jing inita ganiha oy bag panahon he kauli na nang sabod ng kagwang ko he he uli na uli na kahapon na sabot ming tulo mga kuyas kasi mauna na mo mo'y manghipos sa mga kanding kaya arong gabot nila magdigamo na naman sila digamo tuwas manok nga na laman tinabangay mi sa man trabaho kay kami naman laman baza dari tuwa nang inabuhig ilang amahan na narbaho pero nakuan pas mga gastuson pan nabsab pa sering ugsok dari dalam pusas de nasabsab da ngi agi sang mga anak gagge na sa mga anak ara may mo palit ninjo ang paman mo ibaligja oy gagmay paman sang anak jangan ako itong usa laki og badji tapos dagi sa laki og badji po to kato to isang mga anak nagduha ka angkan ilang mga anak kay laki man siguro itong brown og katong nay isa nga katong di magpadidi so nakaroon magpadidi na siya kaya mangiing nang area og di magpasuso sabot man day po siya no kag di siya magpadidi ay ares pag area kung mahinungdan nakaroon nga nagpadidi man na di siya area to daka na isang nati to nabuyag og isa din ka mama nag-isa ka ina na dagko na isang nati basta tay alis dan ag kuan alis dan ag kot sa liog ni Whitey kini lupot na Ginoo ko nasamad nagliog ni Whitey tugay ra kay was Whitey way gana manabsab so siluputan naman isa nati sa isa tatay may mag alilis hukot ni Whitey kana mo lami hukot kay kuan plat ba naambudagan na ba jud sakitan siya saan matay hiwaan na huktan una daan no huktan daan ade man sama huktan nga daan Whitey luudja lagi na nasa isang liog lagi nagkuan giluputan ha sus luudja ni lupot nagkuan nang sakto-sakto ra tay kay makalusot di na mulupot kay lapad man tay no hukot si Whitey isang liog kay ning lupot tinga dagang ibad barang nga nang kuwagit lagi pag ngari pa na gani kani malauna ni ngari man ko kay grabing inita hanggi lili sila hanggi balhin isa na ba ni ta naman si Jenny hikam bo ni dagga batay kari di agad to ni dagga ba sila na mo abot din na dito abot ni duha ka na hala abot mo sa nga nang nanay ari gadyon mo sa pagkuan ari gadyon mo sa pagbaligja arong di na kalusot tay simut mo na amahan mo amahan na si Whitey tapag duha katong duha abot po to tay kariran duha agan no agan lang ganin duha ka iteman uy lamas Whitey ni lupot naman ay na nasamad na makanatay angay na isprehan no lagi kay ugwa na mabaho na kaguwang ka kana okay ra siguro tay di na siguro malusot gunitan kay kuan na nagisang kuan alisdan sakit no gamay lagi pisi di ay kuan ni lupot na hala hala
Baho na sura tay. Samad na. Hala tanaw ko no. Hala na samad. Samad lagi. Dakag samad? Murag nagug. Mura na kagi ihaw. Wa pag tanaw mahugot ay. Lagi. Hugot na. Nga gili ala una kay grabe sig initan ni uli ko dalikjat. Grabe sig init kini mo ko kuan. Sawado. Hadlo ko na to ng hugas kay nalipon ko kalit na buing ba. Mo init ka adjo. Ito ka suroy-suroy palis tay grabe init ka adjo ra ba. Sige ug kanang nay kuan hapon. Kaya adjo kumpiyansa sa init. Ha? Lagi adjo suroy-suroy ug kanang init pasagdigan na dihang tuna. Wala, di ba ana ra sila ilang baskuan mangga lagi tatay man mo alaga sa tatay man alaga sa kabog baka lamatay lagi na samad oh sige no oh masugani kana alisda na so kaya na bulbag si tatay kanina bulbag mo sa ligo na siya tinana basta-basta malupot sa muliog mga nati dagke na tapos sila dagke naman yung mga nati nas nangagi buyag na dahil natatagad pahalunaan kay sa zupa bampud. Nge. Wag mong nati ta. Matuid sa hang nati ni brown. Puti og itim. Katuboy sa yang bibi tag sa kabuok. Pahalunaan ra mo tataad. Sa zupa. Init ka jo guys. Super init kayong panahon. Mapalit ko tuwa sa manok. Palit ko isang uga. Sige. Hoy, nagduwa na pud kada na. Anira ka kami oto sa kumerkado ha. Reject ha. Segutang dato cellphone mo sa tablet o wifi. Tinga lagi mo to. Be. Tara. Tuwas piso o rasa ni Zadam. Sa mga sipon. Tipunon. Di siguro na kay sipon man ko. Paracetamol man tara Adam. Bitaw. Pait ko gani kay ito sa mga manok. Kare da. Kuma naman sila tunggag may kanila pud. Kaya na haron taon na handam. Iyapil Raquel. Pero nga diha. Isi na agad. Pasi din sa ikid na ni baroy na kasi. Dali magisi ba? Ikan man nagkuan gindol man kato dito man yung mga nga to pa check up po ilas liyaw. Ni pisa dia po ingan na sa una. Kuan, noroy og Sani man? ikubag. Oo, nga naman to. Di ba to kiling lang ba ito diri no? Nanguha po to? Kaning barag. Naka-scam da ito. Wow, ko guys, kami ro po. Hindi ka masubro to dire. Pidaghan da ito na scam siguro. Asin. Baro. Diha mo ko na scam na sa Alicia guys nga na kubag mo'y kuan jaring hatag di ang problema kaning hatag sila kwarta nga wa pang item. Dapat jud item una asa nang kwarta. Sus. Gawas og kaila di. Og kaila okay ra. Sa ni hatag nga kuan. Na dito na sipiat na para pang ilad. Pero ana lamang ko ano ayan. Kini kana tang magdanag ingani ba okay na. At least di ara og item Diri ko ba kay braso ro. barato mag-online. Na ilad noon. Wala ari na midam. Siguro daghan siguro tong nakuan ba diha mo gyud nangilad guys nanguan si Jan sa maligja ko sa ingani. Pero si Zedang ingani ag kwarta na da. Bahala ang tagitagaan na lamang ingari gabuk-gabuk. Sana adam no. Oh, para sa amin sana sakay. Ikaw mo driver. Pasahero ka. Gunitin na tang illustration board kay basin ni sang hagbang na. Gunit. A few moments later. Ninyo. 6 years old na ninyo. Happy birthday. Kamang baby boy. Sige kamang uti. Sige kamang hura mong idol. Pila na ka kilo, 40? Anak ko kawin. 50? 50 kilos? Ay. Sa amin na rin guys. Gunit na eh. Ang susi. Ari ako ra. Birthday sa amin na birthday boy dia. Video ta sila. Grabe na kag aman din ni Buyag ni. Gabi. Hala. Pila na ka kilo tayo? 50? 50 kilos. 50 kilos. Aman din tinu. Zalwa ko ang manday buyag. Kisa may nagritson dan ite. Sinara. Paksi sa mukaan. Paksi sa mukaan og litson. Oh. Happy birthday, snag birthday ninyo sa ate. Tiwals. Darag mga people of the Alicia. Ikaw ba, Jun? Oray baliti. Ban mas peken tug si Kimi. Napod. Napod gameng koan kinakesgang naghatod og biko. Tindang ito tindang. Ti Wilma, classmate diyan na bibi. Ni ate kay pangingan sa sambag, hangad pag sambag mo na jud to. Lagi. Yung masaday. Oh, isa. Nakaray sambag mo na ada to. So may sambag mo. Ihatag sa bibilang ko, ande. Lami agad sa dani paniti. Sus, kaya guys. Lagi. Luto mo gani ka. Nihara ni naluto queen. Ah! Tag si ate.
Pinachat pa kung dara ko naghuwap. Dara na naguna. Uy, asa Jinilin? Wala Jinilin. Baro ni Drit, sumagato sa mbagte. Kala ka gitu. Friend. Para na isang buwak ni ate. Oh. Yeah. Purple lang itong... Ada nga naman ikaw orchids dari ti. O banda. Langan man. Diyan na. Ningabot na. Hoy! Hani man, nanuktok pa ka na to. Sambag, murag nalangan man ka. Para chikchiha ya. Kamayang bazi dia. Happy birthday! Picture mong duha dali. Kay birthday ninjong duha. Birthday man ninjong duha dali. Birthday! Mga birthday girl. Birthday boy o si birthday girl. Paningat na ka do. Paningat na. Baby. Pila na may mong edad? 2. To, pa na ikaw. Wapa ni tulin. Wapa na mo tulin di ay. Diyan ako na mo tulin. Huwag mo litsunan. Sige, picture. 1, 2, 3. Ito bang? Picture mga chikiting. Dali. Picture ang mga chikiting ko no. Dali. 1, 2, 3. Ninyo, dali ninyo. 1, 2, 3. Garaan. Salamat kanin. Kaya ikaw man din mo ang tagiyat sa nang tutang mga napabalong sa ng ulan. Sunugan sa mong kinabuhi. Ito ang ulan panas. Tingnan na nga lagi ng panas. Salamat Lord. Ning ika-unong katuig silang atlang natauhan. Please siya Lord. Magaga siya. Panaliti. Batok sa ulatan. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Ninyo. Happy birthday. Happy birthday, baby girl. Dengan mo sila birthday. Silver gold. Yapon. Kanin. May pansit. Naluto. Dungang luto ka. Dungang luto. Balon ni Slipe sa skimming. Sigwa ka dyan. Kaya sige. Wala ba sila lag mo kaya na sa high school? No, gailag nas balon. Gailag nas balon. Gailag. Chikiting. Daras ma'am guys. Oh, ibinin siya puto cheese. Puto cheese. Uy, lami ang puto. Lami yun. Pagbiko. Unta mo tila. Unta ko kayo sa mga gumrag hapdosan. Pamang ko. Uy. Lagi. Dalawa guys. Motor ka? Motor ko. Nakoy bring house eh ate. Pansit plus litson. Laga dyan. Ang bring home sa person. Ano man? Busy pa, busy. Busy pa sa ate. Di ay bring home. Parang kuya gay. Baon sa person. Salamat ka, Jote. Oh, thank you po. Miss bye guys. Day padang ate. Ginuukon. Daghan naman ni. Uy. Makautot kin. Padang ate Wilma. Well, Puto and Biko. Dapat litson. Parang kuya gay. Kuya gay, pagkana. Dahil litson, no? Spaghetti.